DXDC Radyoman Report. Andam ng mga tulunghaan ilawom sa Department of Education kun DepEd 11 sa pag-abri sa unang adlaw sa klase alang sa 2023 to 2024 karong adlaw, Agosto 29, 2023. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang DepEd 11 spokesperson Janelito Atilio, aduna na sila'y natala nga kapin 1,100,000 ka mga enrollees nga gilaumang mutungha sa unang adlaw sa balik eskwela ug igo na sabang ilang preparasyon aron nga kining tanang estudyante sa Rion 11 matutukan og tarong. Ug alang sa mga wala pa nakapa-enroll nga buot moapas, sila nagahulat pa sa mando sa kauluhan sa sunod nga tikang nga angay nilang pagabuhaton. Hinaot niya sa mga ginikanan nga awhagon ng ilang mga anak nga mopatimaw sa unang adlaw sa klase alang sa maayong pagsugod sa school year 2023 to 2024. Dili angayan nga mag-absent ang atong mga kabataan sa unang adlaw sa klase gumikan kay sugod na ang atong attendance checking. Sabot niya na og mga adlaw ang mga aktibidades kapag buhaton sa eskwelahan may kalambigita na gayon sa ilahang pagtuon. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.